Vegan Love Radio News. Mga balitang lokal, nasyonal, regional ug international. Sports news ug showbiz news. Love Radio News. Headlines karon atong paminawon sa Love Radio News. Mayong buntag ug kini ang inyong Love Radio News. Morning segment ng adlaw nga Lunes. Pitsa 11 sa bulan sa Agosto sa tuig 2025. Ang inyong tigbalita Romuel Marquez. Sa unang balita, kapin 1.5 milyones ka pesos nga marijuana nasakmit sa Bunawan PNP. Nasakmit sa kapulisan ang kapin 1.5 milyones ka pesos nga kantidad sa pinaugang dahon sa marijuana. Human mismo gisurrender sa usa ka inahan ang iyang 20 anyos nga anak nga usa ka construction worker. Ang operasyon nahitabo alas 9:30 sa buntag dihang mitawag si alias Alice, 42 anyos, residente sa Porok 6A. Apply Bunawan uban sa iyahang common law partner aron mangayo og tabang sa kapulisan. Nasayran nga matikdan sa inahan ang katingalahan nga lihok sa iyang anak o nakita niini ang usa ka bag nga adunay daghang pinaugang dahon sa marijuana nga giputo sa transparent cellophane. Sa pagsusi sa mga otoridad, nakumpiska nila ang gibanabanang 1,000 ka gramo nga pinaugang marijuana, lakip na ang usa ka black plastic cellophane o ang bag nga gisudlan niini. Idala dayon sa kustodiya sa kapulisan ang dinakpan o giandam na ang pagpasaka sa kaso bato kaniya. Para sa abang investigasyon sa Bunawan PNP aron masuta kung asa gikan o kinsa ang nagsupply sa mga illegal nga droga. Dugang balita. Clamping ordinance giduso sa City Council. Gipasiugdahan ni Davao City Councilor Luna Acosta ang masugot nga pagpahigayon og aksyon batok sa illegal parking. Pinaagi sa pagpanukala og clamping zone ordinance. Tumong niini nga mahatagan og solusyon ang nagkagrabe nga trapiko sa Dakbayan. Pinaagi sa pagtudlo og klaro nga no parking area sa downtown ug uban pang mga lugar nga bugat ang dagan sa trapiko. Kung musupak sa lagda ang sakyanan sa naglapas butangan og clamp aron dili kini makabiya hangtod nga mabayaran ang maong multa. Giklaro ni Konsehal Acosta nga dili makaapektuhan or di apektuhan sa ordinansa ang pay parking o free parking areas nga gi-designate sa syudad. Sa pagkakaroon pa dahil pang giila mga lugar nga mahimong clamping zones sama sa Quimpo Boulevard, R. Castillo Street ug uban pang mga dalan nga sagad muhuot ang trapiko. Ang multa mosaka sa 1,000 ka pesos hangtod 3,000 ka pesos. Depende sa klase sa sakyanan. Og bayaran kini una pa kuhaon ang clamp. Gilauman sa konsehal nga maaprubahan ang ordinansa sa dili pa matapos ang tuig 2025. Lakip nga iamindaran sa traffic code aron tugutan ng city TMO nga magpatuman sa clamping operation. Sa karon nagapadayon pa ang proseso sa pagpangandam o pagpalit sa mga clamp aron sa mga implementasyon. Dugang balita, Senador Erwin Tulfo manguna sa Senate hearing sa online gambling. Panguluhan ni Senador Erwin Tulfo ang pagdungog sa Senado bahin sa online nga mga sugal karong Huwebes, Agosto 14. Gitumong sa mga pagdungog ang pagsusi sa epekto sa online gambling sa katawhan o ekonomiya sa nasod. Lakip ng isyu sa seguridad, kabatanunan, kalambuan sa teknolohiya. Gilauman nga motambong ang mga representante sa gobyerno, pribadong sektor o mga eksperto aron maghatag sa ilang pananaw o suhestyon sa pagdumala o pag-regulate sa online nga sugal sa nasod Pilipinas. Og mao kini atong naglangkob sa atong mga balita dinhi sa Love Radio News Morning Segment.
Hi to Elma Cahigas. Dingadlaw nga Lunes, pizza 11 sa bulan sa Agosto sa tuig 2025. Ang inyong tigbalita, Romuel Marquez. Kailangan pa bang